Matod pas tubag nato sa Salmo, magbalantay kanako ang Ginoo. Sa to'y sunod, wala na'y magmakulang pa kanako. Ang mga tao dinhi sa tong ebanghelyo, pagbiya ni Hesus kay mangadto silag lugar nga makapahuway silag jutay, nagdagan padong didto sa lugar nga ilang nahibaw-an nga adto si Hesus. Nganong nanagan man to sila padong didto atong maong lugar? Hibaw mo? Huwag mo kay baw? Parihata. Dugay naman itong nahitabo. Wasad ko kay baw sa tinuod yung rason, pero pwede tang mag-imagine o mag-analyze. Sama karon, basta makadungog gani ka nga naay tao nga kamaong muhimog milagro or lugar nga naay milagro. Unsay mahitabo sa mga tao karon ato panahon? Managan ngadto padong. Katulang dihang dancing sun sa Tiyutuko sa una, kanang unsay nang dapita diha sa may karkar kaning Perilos. Wap ako ato mosuod seminaryo, diha pa ko ato sa landbang trabaho. Basta lagi pizza trisib, di magian hapit ng Perilos karkaroy kay pertig yung tao ikagabi pa kay mutan-aw sa misayaw nga adlaw. Basta makadungog gani og kanang lugar nga naay mga milagro, adto gyud magpunsisok ang mga tao karon. Labi nagdungogon nga naasikuan, magmilagro ra ba na? Hala, Diyos mga tao, adto gidayon. Maunay mga tao nga makaluluoy. Mga taong makaluluoy. Mura silag mga karniro nga way magbalantay. Kay kung ang Ginoo naa na nato o kahibaw ta ang Ginoo nagbantay nato, nganong mudagan pa man ka didto nga ang Ginoo naa naman nimo? Di ba? Hilom dayon. Ngilingay mong tupad na mudagan pa ka? Na mudagan ka? Nana nimo ang Ginoo, nagbantay na nimo, wala na'y kuwang nimo, ayaw nagdagandagan, aron mo tanaw anang mga milagroso, anang mga tao nga kunuhay makahatag nimo kaayuhan. Ayaw na. Paminawa ang Ginoo, pamatia unsay iyang sugo nimo, maunay tumana. Pero magsige pa ikagdagandagan kay mangita ang mga milagro, makaluluoy ka. Mao man to ilang tan-aw ni Kristo, magmilagro na sa niron, magpapahawa na sa nirogyawa, tan-aw ta. Sa mga masakiton, ingos Jesus, mao na lang gini inyong tuyo pagukod nako. Mura mog mga karniro nga way magbalantay. Motong iyang gitudluan og mga maayong butang, iyang gipasabot. Hinang-hinaot si Kristo nga maliwat unta kadto mga tawhana, maliwat unta sa iyang mga apostoles nga matod pa diri, gikan nga nagbuhat sa sugo ni Hesus, nanguli wain tao'y hapit kaon kay siging buhat. Matod pa diri, nakikita sila ni Hesus og ilang gisugilon kaniya ang tanan nga nahimo nila og ilang natudlo sa mga tao. Dili di ay ta mga igsuon magsigig paminaw anang mga or tan-aw anang mga milagro, kung dili magbuhat ta sa buhat sa Ginoo para sa uban. Pasabot kung ang Ginoo maayong magbalantay, kita sa dunta mahimong maayong magbalantay sa atong isig katao. Kanabang ang imong tao nga kuyog sa imong kinabuhi makaingon, wala na akong hahanapin pa. Kinsa dinhing mga asawaha nga mo testimonya nga ang kanang akong bana pader maayo gid nang magbalantay, wala na akong hahanapin pa. Sige, isang kamot. Kanabang asawa nga tagbaw gyud kay mo sa inyong bana, kanang din-agyud mo magyaw-yaw, din-agyud mo mangita pa og unsa pay wa nagykuwang ba? Oy, otro sad mo. Kinsa man sa mga banaha dinhi kuno be, nga tagbaw jud kay mo sa inyong asawa nga mo kaingon na jud ka, wala na akong hahanapin pa.
Sige, taas ang kamot. Kanang di na jud ka makayaw-yaw, malinawon jud kay ka, malipayon jud kay ka sa imong asawa. Wow, utrosan mo. O ngano ang naingon ana man na, kay ang ato manggong kinaiya mga igsoon, kita manggoy magpaalagad, dili mo alagad. Kinsa may bana nga matagbaw gyud kaayo sa iyang pagpakigkuyog siyang asawa, basta ang kanang maong bana magsigig alagad sa asawa, magsigig ingon, maging sino ka man, mamahalin kita. Kana mo itagbaw kaayo nga bana. Kinsa man say asawang tagbaw kaayo nga di gyud magyaw-yaw, ang kanang asawa nga magsigig alagad sa iyang bana ug moingon, nothing gonna change my love for you. Kanay tagbaw kayo. Muna si Jesus tagbaw kay siya nga pagkatao, relax kay siya nga pagkatao, kay matud pa niya, ni anhi ko aron pag-alagad, dili magpaalagad. Siya mo'y magsigig alagad. Munang wa siya'y hahanapin pa. Wa sad siya'y kahadlok. Kaya nga naman, alagaran niya ang mga buutan, alagaran sa niya ang mga buangon. Wala na siyang hahanapin pa. Muna yung mga tao nga naay magbalantay, kamaong mubantay sa piyal sa Ginoo niya, dili magsigig himantay, himantayon, mga marites. May kinsa din mga ginikanana, sugod karon, kamong mga ginikanan, kinsa ninyo ang moingon, mukumit ba? Sugod karon pader, alagaran na gyud namo ang among mga anak, din agid mi manugo. Taas ang kamot. Di mo maayong ginikanan. Kaya nga naman, dili mo makaparelax sa inyong mga anak, makapabugat mo, basta magsige mong panugo. Sigihi ginag-alagad, sigihi lang alagad. Ayaw sigig yaw-yaw, ayaw sigig demand, ayaw sigig kasaba, labaw tanan, ayaw gid taon, buy-buya ang inyong mga anak. Labi na yung i-appeal na gina ninyo ang mga naong, ikaw, bati ra ba kay kag naong? Ayaw, kay liwat ra ba na nimog naong, maunay ka. Bisan gani is mga batasan, ikaw kabadlungon gini mo, kagahi gini mo, uy, liwat in tao na nimo. Maunay ka, stari. Mas may pag-imo ng sigihag alagad, magsigi kag ingon nga, behalag, dili mo trabaho dong, day, pero love jud kayo tamo. Sige lang, padayon lang mo dihag katog, ay lang mo pangiskoy lang. Sige na, ayaw na, sige lang yun. Og di na sad mo matog, okay ra gyud. Sige, duwa lang mo di cellphone, o nya og mahutdan gani mo slod, ingna lang ko kay mubangon ko kay ako mong lodan. Ingon ka na inyong anak, sana all. Nya, gigotom na mo, ingna lang ko, kay ako ra gyud mong pakanon. Ingka pader, moingon, siguro jud ko, moingon gyud mo na ako, pader, wa ginay ayo. Matapulan og samot among anak-anak. Si suway ko no. Suway ba? Sa ngalan sa Ginoo, suway. Nga di jud ka muyaw-yaw sa imong anak, imo ra jung higugmaon sa ngalan sa Ginoo. Tungod kay galikay kang maghimog sala, sulay ko no, tanaw na tugon say dangatan anang imong anak. Hibaw baya ang mga ginikanan, kanang anak, matakdan ra gid na ninyo. Matakdan gyud mo. Naong palang ana, natakdan na nimo. Unya ron kung magsigi kag higugma ana, unsa may dangatan, muhigugma sa na nimo, matakdan na sa imong paghigugma. Di na matapulan, mahimo sa na siyang loving person. Nya kay kugihan man kay kang mo trabaho para pag-alagad niya, mahimo sa nang kugihan sa pag-alagad nimo. Di ba kamo dinhi natakdan man sad mo nako? Di ba no? Wa di mo matakde. O ako sige kog palit og slot, kamo wa di mo mamalit. Mga yawa mo. Matakdan ra oy. Ang leader makatakod gid na sa mga members. Kung ang leader gani kurap, ang mga members kurakot sa da. Kung ang leader maldito sa nang iyang mga sakop. Kung ang leader gani kusog kayong manaot sa iyang isig ka kontra, magdinautay sa nang mga sakop. No? Nya kung ang leader gani magsigig baligyag slot, unsa man say mahitabo sa mga members?
mamaligya sa na sila, mupalit nya mamaligya. Ana, gilingya imong tupad, inasigi pakarog palit. Kanang wa mulingi sa ato padili mo sakop aning maong parokya. Kaya mga sakop ni Kristo, matod pa diri ikaduhang pagbasa, ang mga sakop ni Kristo ilang gibungkag ang mga ali nga nakapahimo nilang mga kaaway. Giilisa nila og pagpasayloay og ang uban nagpakamatay para lang yun mahiusa ang katawhan. Nga naman, kay matod pa sa ikaduhang pagbasa, gihiusa kita ni Kristo pinaagi sa iyang kamatayon. Nagpakamatay siya para mabungkag ang kanang walls of division, ang mga ali sa atong nga nag-uwang nato aron di ta magkahiusa. Nagpakamatay si Kristo, wa mupatay. Tanawa ang mga leader sa unang pagbasa nga ilang gipasagdan nga magkatibulaag ang ilang mga sakop, wa nila hiusaha. Unsa may resulta? Silutan sa Ginoo. Sa labing sakit nga silot nga makaingon sila, wa na gid tay nahot kay atong gibiyaan ang Ginoo. Ako silutan sa kos Ginoo, dili ta mo mahiusa. Unsaon ta mo paghiusa? Pamalit mog slat. Hunong na mo anang pakasala. Hunong na mo anang pagkaigihan anang yuta. Hunong na mo sa inyong kahakog anang karsada nga inyong parkingan sa inyong sakyanan. Nindot ra ba kay mog mga sakyanan, nindot kay mog mga motor, pero wa mo'y parkinganan, pakauaw lamo. Anha pa niyo tabon-tabunan anang karsada, nindot kay mo hayahay kay mustanan, kay dako kayo ang inyong lugar sa inyong balay, dako kay mog nataran, dako kay mog hawanan, kay dako kay mog balay, gikural pagid ninyo para di mo mahasol, pero ang inyong silingan, basig wa nay agianan, nagtakilid ng niagi, kuyaw pagyog mga humol anang lapok, tungod kay inyo nang gikural ang agianan. Nya kamuda to tinambid, tayhad-tayhad sa inyong lawas, kay nindot kay mog mga higdaanan, hunong na mo ana, makaguba na sa atong kahiusa. Mabitaw na karong reaksyon aning suna, mugasto og 20 million para las ilang kaon. Kaon, 20 million, 2,000 sila kabuok. Di sa ato pa, tagpila mo na sila. Tag 10,000 kada usa nila, budget kaon. Kasway na mo kaon, 10,000 imong nahurot. Ang cost, matay kag kinaon na wa sila maghuna-huna nga naay millions of Filipinos karon nga kunuhay ilang giparsaligan nga ilang atimanon, nangabkab pas basurahan aron makadaginot anang mga panos nga mga bukog-bukog nga naay namilit nga mga panos nga mga unod-unod aron ilang sigihag tamoy-tamoy ilang kanon kay ipamahaw paniod tuog panihapon. Basing nalimot na ni silang ato mga leaders. Mausad ming naasimbahan, nindot kay mig pagkaon dito sa among lamisa, kaming mga pari, mga obispo, pero ang among mga staff, labi ng labandira o uban pa, basig way gikaon, wa gani gisnacks, magsigig atang kanus ang mahumagkaon ang pari, kay ilugan ang mga sobrang mga os, isda, mga nanapot pa diha nga mga kuan sa hamonada, daginoton in town sa mga staff sa parokya. Muna kanang ako diha, ako'y managinot sa ilang sobra. Usahay ako nalay maghagpat-hagpat anang nahibilin. Kaya gikaon na nila, nya malipay jud ko nga hotdo nila kaon, bisan usahay magyaw-yaw ko. Pero it cannot change my love for them. Ingon sa doon ako mga staff na minaw, naong baya, yaw. Sige lang, pangutan lang na sila. Ako, pakauaw dyan ko, wai hunong, wa ko'y pahuway, siging baligyag slat. Nga naman, naluoy ko sa atong mga contractors, nagihuman nilang atong kumbinto, gihuman nilang atong mga facilities, bisag wap amabayre. Magpakauaw dyan ko ninyo, siging baligya aning slat, aron sad sila makapahuway. Kay kahibaw ko, nagpaabot sa na sila, nga mabayran sila. Hangtod mahurot ning atong slots, di pa malipay ang atong mga contractors, nga milipay na nato,
na nagamit na kutas atong kumbinto. Karon ganing hapon, nanay mo gamit ana atong social hall. Ana, pero wap ana mabayrig. Tiwas. Nga naman, tungod kay wapa mahurot og kahalin ang slots. Kadaghan namin nakagamit diha, atong bunyag, sa una didto tent, magsigig pamaypay, kay init kayo, diha, magkuray-kuray, pakunuhay, kay tugnaw, hilas, murasag kinasal, di ra ba kinasal? Sigig pabunyag, way kasal-kasal, pero sige lang, bunyagan lang yapon, bahalag maimpirno mo, basta kulikta amo, okay na. Adi, oy, basta mo bunyag lang yun, may, ay, kamusan. Too, masan mo ana, may sagdag kog ihog, maglingiw-lingiw man gani. Labi na ginang mga nangugos di arios, daghan kay patik, asa muhog. So, daw kay tanan pero suyo perti kusugam suyo. Patad anang swertres perti kusuga patad swertres pero pahulgos kolekta, lingiw-lingiw lang. Labi na dinhi, aron ay tanawa igsoroy di ba? Uban magtugtog pa. Ana. Hindi tayo nga, may mamo din eh. May buutan kay mustanan. Maobitan lang mapuno ginistaw ning alas 11 kay niagi din manimba ang mga buutan kayo. Pwede ra gid mo mga matay tanan ighumas misa. Kay siguro gid mong malangit. Muna keep it up ha. Sige, manindog na ta mga buutan.